So, hello guys. So, karon mag-band resistance workout basig namo ani. So, pwede ninyo ni mabuhat og guide ni akong buhaton ron. O pila ka posisyon ni ako ang buhaton na exercise ron. Tara. So, ikatalong posisyon, upper body move.
Sunod na position guys. Lukoton siya kaisa. Sunod, balik na sa pikas. So, sunod na position guys. Taas na yung kamot niya. Mga ground sa baba ang isa. So, mauna ko sa pikas. Sunod na posisyon guys. Ano ni?
So, ang sunod guys, standing twist. Posisyon mo siya guys sa lagyo ang resistant. So kawan mo na guys. Sunod ng posisyon guys, mga siya. Murag sakit-sakit eh. Then, next position. Tigas-tigas di sini guys.
Woo! In last position. So, ibutangin mo na sa likod, guys. In. Maulan siya. Push up. Then sunod guys na tayo warm up para makuha na itong lugo, ma-relax. Ano siya guys? Kayong paminaw guys, mainat yun mo mga kagatan. Singtun yun ka. Ayun, pikas na sad. So, mao na akong ginabuhat guys, kada Domingo. Muna siya ang ingon na band resistance workout. So, daw kayo nagtabang sa itong lawas. Kung tapulan mo gawas para mag-jogging, so pwede na makaton sa balay na lang. Lang to guys, so ito din lang itong video. So hinaut unta guys na mawag ni siya na video sa iyong wall guys. Hinaut unta na pakipalo og share, paki-comment na rin po guys. Salamat sa pagtanaw sa akong video guys. Ang pingudira pero may kanunay. Ug daghan salamat. Bye bye.